Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, sa 16 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 22 ngadto sa 26. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Jesus, ug gihangyo nila si Jesus sa paghikap kaniya. Gigunita ni Jesus ang kamot sa buta, o gidala niya siya ngadto sa gawas sa balangay. Gituthuan ni Jesus ang mga mata sa tao o gihikap kini o gipangutana niya, "May nakita ka ba?" Mihangad ang tao og mingon, "Oo, nakakita ako og mga tao apan mura silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw." Unya gihikap ni Jesus pag-usab ang mga mata sa tao. Niinig higayuna, mitutok ang tao og nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya, gipapauli siya ni Jesus o gipahimangnuan nga dili una mobalik sa balangay. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.